Patawa mo. Sige nga. Ikaw. Sige nga, nga. Maulaw man. Hi, good morning. Happy Sunday. And now we're ready, lining up for bound for Butuan. Hey guys, happy Sunday to everyone. And then we're now ready, bound for Butuan. For Butuan City. And then we're gonna explore Enchanted River. And then we go Tinoyan Falls. And then so many other places. Stay tuned. It's day 3 now here in Philippines, and we've experienced a lot of things already. Hey guys, we just arrived in Butuan. Hi, namin sa Butuan. Lunch break. So this is gonna be the restaurant we're gonna be eating at. Very, very authentic Filipino. Everywhere is authentic because we're in the Philippines. Kaon ka og rice kag sa kakaldiro. Tanawa, kailangan og imong hotdog. Ano man? Sa kakaldiro nga reserving. Ah. Kanay mo. Sa kaldero. Oh, luto ko sa kaldero. Wala ko kailan. Maura yun nga dako yung takay kaon. Maura ka. Mga kaldero ang budget. Arinula. Kasi arinulat ito. Sa magkaya ni. Palak-palak dahil. Ito sa pura. Gusto ko sa set. This is the proper way to eat mango. It was sliced and flip it inside out. Taga-asa ka doon. Asa na ka? Wait. Grabe po mumukhaon. Kawa sa kaldero. Ah! Okay. 3, 2, 1. Sama? Oh, kana silang duha. Kuan jud close kaayo, mas yung sige tao pa si dul si kaon. We are on our way to the island. Island. Ay, padol pa ya. Ready na ka, ma? Oh, ready na. Check lang kay ha. Oh, ready na. Ma, marahag mo ito mag-tennis. Anak, asa ka mo adto na? Asa ka mo ito nang? Mo adto mi sa Cabgan Island. Ja. It's just like a virgin island. It's very Asa ka manglungsod nang? Unsa mo rag mag-tennis? Karon, nabot na namin dito sa Barobo, going to beach, an island. Murag mo siguro na. Manghuran mo mahimong buhag. Kani po damo ko balik. Hi guys. Lanzones. Unsa to? Buahan. Zoom din. Buahan, ha? Aga. Ito yung pinala na. Piso. Asal kanila. Aray, mong ganyan, aray. Uy, dili pwede tilaw, huy. Akong gitilawan. Lalo, hulog. Tapos tayo. Malapil ko sa ulo. Tilaw sa house. Kapi mo ka. Tawag na ko nyo. Kapi mo ka. Nalupat Kala pa man ang naman. timbangan. Nalupat man. Wala na ba yung mga timbangan? Manahon sama? Manahon sama? Manahon sama. Nalupat ang timbangan. Ngon di pa may kapalit.
nandun. Nanginaura ka. Wala. Oh, lamay na okay na. Tanan ko ano? Muna na. Sa tayo magbaligya. Bata. Buy one thing one. Karon sila ka na siya, pwede na magmodelo ng isa. Pwede na magkuhan, pwede na mag-post-post. Oh, muadto namin na amiron sa Pantalan bound for Cabgan Island. Pa, sige na, pa ay nag-istorya pa. Dawatan ako dito. Please. Explore may sa island, guys. Kuha ni siya, Fear Factor. Amazing Race, dai. Ako ani Diyos. Ano sa to? Survivor. Survivor din eh. Wow. Lalom lagi siya, no? Ngaon na po. Vlog. Si hi sa vlog. Hi. Nami kasag. Break na ni Marsha. Break and ayan. Yung meat. Yung meat niya. Bagal mo ninyo. Nasa ka, day?